Laing 900 ka voter applicant sa usa ka barangay sa Pualas, Lanao del Sur ang gipatawag sa korte aron patubagon sa reklamo nga sila alegasyong mga flying voter. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikatulo nga hearing nga gitakda sa Municipal Circuit Trial Court sa Ganasi, Lanao del Sur, aron dunggol ang petisyon sa usa ka kandidato pagkamayor sa Pualas, Lanao del Sur tungod sa alegasyon sa flying voters. Gipang subpina o gipatawag sa korte ang 912 ka mga individual nga mga voter applicant sa Barangay Linak sa maong lungsod aron ipatubag sa reklamo. Sumala sa Barangay Treasurer sa Barangay Linak nga siya ang makapamatuod nga ang mga gipetisyonan sa korte residente sa ilang barangay. Bakit sinali yung mga mismong taga-Linak na mga native sa Linak? Kami, ang dami-dami namin dito. Ayan po sila, nandito po sila sa likod na bakit po sila sinali sa petisyon. Sumala sa abogado sa petitioner nga nakita kuno nila nga parehas lang ang ginapresenta nga address sa birth certificate sa maong mga voter applicant. Busa gituuhan nila nga ano malusok kini. Magkapareho yung apelyido ng dalawang tao. May kita mo, may pareho silang let's say, pareho yung weight nila nung pinanganak sila. Pareho yung number of born son ng mother. Or, ang pinaka napansin namin is yung parang yung mga pangalan, diniderive lang sa previous na pangalan. Let's say, ang pangalan Jonathan, yung next Nathan. Hinuon malaumong gano ang kampo sa mga gipetisyonan nga botante nga dili mawala ilang pangalan sa listahan tungod aduna kuno sila mga ebidensya nga gipresenta na sa korte. Yan sila dinhi ni presentar na sila mga identification cards, na sila mga birth certificate, na sila barangay certification, etc. No, na sila. And then based pod sa mga pangutana ni judge dito, nakatubag pod sila dito. Consistent sila. Yes, then in fact kaila pod nila tong mga witness sa pikas. Sa karon padayon gihapon ang hearing sa MTCC Ganasi. Bantay sarado sab sa mga otoridad ang nasangpit nga lugar aron magpabiling hapsay ang hearing labi pa panahon sa eleksyon. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.